Gawas sa pagpinirmahay o manifesto alang sa pagpakita og suporta ngadto kag Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang siyam ka mga gobernador gikan sa Visayas sa regions nagpurma o gitawag nila og One Visayas Block. Ang maong coalition nagtinguha nga mo unite nga ma-unite ag 16 ka mga Visayas sa provinces ubos nakahiusang gatingog aron ma-address ang common regional issues o advokasya sa interes sa matag region mga kabombo. Human sa One Cebu na unite ang mga mayor sa entire province of Cebu. Diyan na po gihiusan ni Governor Gwen Garcia ang One Visayas Block mga kabombo. Ang maong proposal gihimo atol sa opening salvo sa usa ka buwan nga selebrasyon sa ika 455 ka tuig nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. 455th founding anniversary celebration. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Governor Gwen Garcia o gitambungan kini nila ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., Southern Leyte Governor Damian Mercado, Eastern Samar Governor Ben Ibardon, Siquijor Governor Jake Villa, Guimaras Governor Joaquin Carlos GC Nava, Aklan Governor Jose Enrique Miraflores, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, o Bohol Governor Erico Aristotol Oamentado. Sa pangutana kung kinsa ag mangulo sa mga gobernador sa Visayas sa ilag grupo nga gitawag og One Visayas Group, ang mga gobernador unanimously gitudlo si Governor Gwen Garcia nga maoy magsilbing ilang leader o maoy magdala sa ilang gatingog ngadto sa national level. Kini nga pormaha murag padong naman ni padong naman ni sa Senado. Murag padong na ni sa Senado si Governor Gwendolyn Garcia. Nagtuo ko nga muabot radyod ang panahon nga mudagan og senador si Governor Gwen Garcia mga kabombo. Kining iyahang pormaha, kining iyahang mga lakaw murag pang senador naman ni mga kabombo. Unya ako nga nakita sa performance ni Governor Gwen Garcia, haom na pod kayo siya nga magsenador. Tungod kay hinog na kayo siya sa panahon. Taas na og agi sa pagpanerbisyo na ay track record o dili na pod mabalaka si Governor Gwen Garcia kung iyang mabiyaan. Pananglitan, mabiyaan ni Governor Gwen Garcia ang province of Cebu. Kung pananglitan, mudagan siya ang senador, di na siya angay mabalaka kung mabiyaan niya ang province of Cebu tungod kay iya naman kining na unite ang tanan nga mga local chief executive na hiusan ni Governor Gwen Garcia ang mga mayor sa entire province of Cebu. Kung kinsa iindosar ni Gwen Garcia nga mupuli niya pagka gobernador, lagmit maupod niya ang suportaran sa mga mayor gumikan kay dihiusa man ni Governor Gwen Garcia ang mga mayor sa entire province of Cebu. Unya nakabantay pod ko, purting tila sa lapalapa ni Governor Gwen Garcia ngadto kang President Bongbong Marcos. Every time nga naa ang mga Marcos, naadri si Ferdinand Marcos Jr. sa Sugbo or iyang asawa baka nga si Lisa Marcos, naadri sa Sugbo, i-emphasize yun og maayo ni Governor Gwen Garcia nga usa siya sa nakatabang sa kadaugan ni Bongbong Marcos nga diin nakakuha og makabungog nga boto si Bongbong Marcos diri sa province of Cebu nga diin matud pa 1.5 million nga boto ang nakuha ni Bongbong Marcos diri sa province of Cebu mga kabombo. Kining kanunay nga pag-aleluya, kanunay nga pagdaig ni Governor Gwen Garcia ngadto ni Presidente Bongbong Marcos, nagtuo ko nga dili na jud makabalik si Mike Rama sa Cebu City Hall mga kabombo. Gumikan kay maayo kayo nga pagka-aleluya ni Gwen Garcia si Bongbong Marcos mga kabombo.